July 13, 2024. So natay order na cutting sa Magnolia. Gahapon is kuan kayo. Mingaw kaya to ang delivery niya. Kay layo po kay panahon. Rag tako kayong kuan ulan. So karon natay order na cuttings niya. Si bossing na i-order na whole. Og apo tay order na kuanon tayo og whole. So let's go. Datakpan jud mi aning brake light gahapon. Kay napunder ang suga. Kaya salamat kay nagahinan pa tagamay egg. Kay gahapon manggod is medyo na diswido ta sa tong customer. Pero karon pasalamat mi kay ma'am na tagaan mi niya og kanang gwapa na egg karon. At least among customer is makabawi pud mi ba. Ay luoy pud among customer. So amuan na lang ga itong gibabaan maayo ang price sa egg kay luoy man pud among customer, bahalag tabla lang mi ato. So at least para tabla po ang kwan ba, walay pagmahay po dato, balag lugi gamay. Ay nalas 400 mi dire, deliver mi dire sa may tibong ko. Nagbalik-balik mong mi kay nabili ng product na kwan liver nya, kailangan kay ni ma'am, so mong gibalik napunan mi dire nya napakoy delivery sa tourist o si bossing sa bangkiruhan. So murag gabi adyo ta ni alas 5 na, wala na, wala. Nagabian jud alas 6 sa gabi na. Pagtan jud tag alas 6 sa gabi napatay last na deliveran. Napatay 4 bags na deliver nga manok. Tapos karon is napaabot na lang ko sa payment na. So mga 6:30 ginato ni ma-deliver ni isa ka customer. Si 1.2. Alin na tong bali mo? Buhay ng 1 kilo. Alin na? Sa kilo na. Buhay. Buhay ba? Ay, alin na to eh. Kung live. Last bit. Shout out. Alas 7. Shout out tayo. Abtan jog alas 7 sa gabi. Kay wow ko ka-upload gahapon, so mga mao din yung mga panghitabo gahapon. Ayong buntag, today is July 12. So basin nunya pa kuha na tong stock. Budto pa, so datay time nga adton sa nato atong mga kuan madam sa bangkiruhan, no. Kung wala mi karne, pwede mo dito magpalit. Fresh kay ni ilahang karne pod. Og kuan nilang karne. Bata pa og humok. So hatdan po natin siya og kuan Magnolia nga chicken tocino kay dugay na ni nag-order sa kuha. Kalimot-limot lang ko ba. Sus, pasensya kayo Madam Sili. Pasensya kayo. Let's go. Ug mo din ni si Madam Sili, no. Stall number 1 sa bangkiruhan. Dre lang pisto. Alas 8 sa buntag, hantod alas 4 sa hapon lang pisto dre. Gwapa nilang karne, humok og bata pa, presko pa gyud. Ug kapuyan mo mamalit sa mua, pwede ra pud mo diri. Kuya po nagtirada sa bossing o, tanaw-tanaw siya ng nagsalom-salom. Andam siguro ni kay among area, bahaon yan eh. Kasi nag-training na ni siya dagkuan sa pagsalom. Tambay-tambay na ang tirada. Paabot sa mga order na pick up. Kay pait ang panahon o pait ang order. Anak lang yun ang ginagmay nga pangita.
Ay, pahulay karon pa gyud ta naabot. Dugay-dugay gyud mi kay nagbalik-balik mi kay may product na bilin niya. Napay itlog. Mag-pick up. So, itong kuan ron, bayubay po na ito ang kuan ron. Bayubay ato ang order. So, na yung mga 13 bags na whole tie nga part nga cuttings o katong ECU o BWB. Tapos na pa'y mag-pick up ugma kay ibigli lang sa daw niya yung stock ugma na lang daw niya kuwaon. So that's it for today. Ulay sa ta, see you soon.